Dayon makidamag kadigiti issues ti pagilian apag ti diniskoteran ti kadwan. Topiko para kadigiti umili kan sangkalubungan. Daytoy ti Topiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Topiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltanggan nyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Topiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Matuyo. Topiko. Oras na yun mga idol, alas 5:53. Tuloy-tuloy, titiman pa naggabi pinadamag at tabigat. Mga idol, kula na ni Ma'am Himawari, tibaya di fanran, kit iso tibaya di bado. Gusto. Ay, aman. Iso mo talaga yun, Jai. Manong arti, pumigkit ko yun na. Awan. Han, actually, ko deta, niya day jayon. Dakil detan day, adagay yung agararami tibado. Bale na. Malaki na yun, no? Mga worth pala deta bado. No, 100. Kita mga haampay kidit. Ayun sa bagay no kasi 100. Iso nga iminal siguro ti panran ko tata, mga 400 to kwat. Kasi dati petrolyo. Dahil pay bado, dahil pinangan mo. Dahil bayad ti Skype Lakes. Effort da. Skype Lakes. Tay bib, amon tay bib. Tay parang print da. Tay numerum. Tay parang print da garo. Tay nag-inktat. Pas Tay budget mo kuna mo. Tay itlog. Tay pinagbayad mo titano doon. Sumurot-surot kang ka. Volunteer mo ka kita. Awan may kadi. Siyempre ka. Ano mabayadan? Han magkidi ka bayadan. Tangdanam lang tay ko amo na piman at jure mo ko amo. Da kami ngamin. Volunteers lang tanong ko. Ang volunteer mga idol. Volunteers na lang. Sutian na da. Dito sa Nicolas Gaya may dato apo iti maangay manan nga fun run. Your oray lang announcement. Okay. Ano So, yun? Ito, panran dete pulisan? BFP, sumaro no? BFP gaya, nalpas na nampay. Ampay, March 24 at okay, 21 DJ. Okay mga idol, tutay nang ganyo ay nadlawan nyo, nakaangangin iti paniyempo. Kinatay mo na gundaway. So, hindi man kaamuan, iti dito gundaway iti pag-asa DOST. At dito ban, iti maudin nga banat, iti ano mga dijayan, datay angin amyan. Oen amihan. Angin amyan. Amyan. Angin amihan no Tagalog. Amom no ni bakit ko. Amyanan kudak kami aya. Abagatan kudak sa balit pa ni bagana. Ay, wen, amyan. Kunak ko. Taga Bintar met. Lab ko abagat, ingam abagat. Abagat. Actually ka talaga abagat kan amyan. Diba? Habagat from the word habagat kan amihan. Apay kami nabagatan ko nagpaabagatan kan nagpaamyanan. When yan may isuda kami amyan ken abagat. Ati mga rada po ti report mo po ti DOST Pag-asa para iti weather report tayo mga idol. Inatagon daway.